Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Estojim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atumbuhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Sabado, Pitsa 18, niining bulan sa Marso. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estojim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan, gitudluan mo ako Ginoo. Gitudluan mo ako sa paghigugma, gitudluan mo ako sa pagpasaylo, gitudluan mo ako nga magbago. Aron ang kinabuhi ko mahimong maayo. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, ang kinabuhi ko gibago mo, gitultulan sa aking pagalakta. Salamat, O Diyos, sa gugma mo. Gitabangan mo ako nga madasi, gitabangan mo ako nga maliko, gitabangan mo ako makalahutan. Aron ang kinabuhi ko mahimong maayo. Pagkamaayo mo, Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, ang kinabuhi ko gibago mo, gitultulan sa pagalakta. Salamat, O Diyos, sa dako nga gugma mo. Ikaw ang tuburan sa kadagayan, ikaw ang makasulbat sa problema, ikaw ang makahubay sa kagulanan. Aron ang kinabuhi ko mahimong maayo. Pagkamaayo mo,
ko gibago mo, gitultulan sa aking pagalakta. Salamat o Dios sa takong agugma mo. Salamat o Dios sa takong agugma mo. Salamat o Dios sa takong agugma mo. Gitudluan mo ako, Ginoo. Nindot kayo ang mensahe sa maong awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog ala na usab nining ato mensahe. Kun abala anong pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Roma, Kapitulo 8, Versikulo 35 hantod na sa Versikulo 39, nagingon dinhi. Busa kinsay makapaymulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan, ang mapaglutos, ang gutom, ang kakabos, ang katalagman o ang kamatayon? Sumala sa kasulatan, tungod kanimo na miligro kami sa tibuok adlaw, na isama kami sa ihawon nga makarniro. Dili, hinunua taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga naigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapaymulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langitong punuan, o ang mga gahom, ni ang mga butang karon o sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapaymulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinagi sa atong Ginoong Kristo Hesus. Mao kini ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kinisumpay kagapon o sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan, gugma sa Dios diha kang Kristo Isos. Mag-ampo ta o manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pag-ampo. Langit no namong amahan Dios nga balaan, ani na usab kami nining takna, nagapasalamat kanimo. Nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios, ani na usab kami, migahin karon og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Roma. Ablihin na usab o Dios sa amo makasingkasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imo mga pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong mahal nga kabubutan. Ginoon Dios, ikaw magapanalangin ini nga mong mensahe og dihugi ako nga imong alagad nga magpaambit nini kay wa man ako'y mahimo kun wala ikaw. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoo Jesu Kristo. Ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makigsuonan kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan, gugma sa Dios diha kang Kristo Hesus. Mga igsoon, ang gugma sa Dios nga mao ang atong langitong amahan, iya kining napadayag nganhi kanato pinaagi sa iyang paghatag sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus Kristo. Og niining paagihan napadayag nga gibuhat sa Dios ang tanan tungod kay dako man kaayo ang gugma sa Dios kanato nga mga tao. Busa ato usang suklian, atong balusan ang Ginoo sa ato usab nga paghigugma kaniya. Bisang pagdili kita makahimo sa paghigugma, susama sa paghigugma sa Dios nganhi kanato apan atong paningkamutan nga ato usab nga mapadayag ang atong paghigugma ngadto sa Ginoo. Bisan sa panahon nga moampo ka, moingon ka, Ginoong Dios, langitong amahan, ako kang gihigugma. Ang Ginoo malipay na ni ana. Og dili lang kay sa pulong kita musulti nga kita dunay gugma sa Ginoo, kundili ato siyang ipakita sa atong mga buhat nga kita nahigugma kaniya tungod kay una kita nga gihigugma sa atong buhi nga Dios. Nanita nining atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Roma Kapitulo 8, Versikulo 35 hantod na sa Versikulo 39, nagingon dinhi. Busa kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman? O ang kamatayon?
dinhi sa versikulo 35, giskutan dinhi mga igsoon, nga kinsa man ang makapahimulag kanato sa gugma ni Ginoong Kristo sa ato nga makinabuhi. Antubag mga igsoon nga, walay makapahimulag sa gugma ni Kristo sa ato makinabuhi. Tungod kay kitantanan, iya man nga gipakamatyan dito sa krus sa Kalbaryo. Sa ato pa mga igsoon, niining bahina ato masayran nga, ang gugma sa langit ng Amahan ug ang gugma sa bugtong anak sa Dios nga mao si Ginoong Kristo managsama alang kanato. Usara ang ilang pagbati ngani kanato tungod kay ang Amahan ug ang anak usara man ka Dios. Usara ang pagbati sa paghigugma ngani kanato ug usara usab ang tuyo sa Dios alang kanato mao nga kita makaangkon sa kaluwasan aron nga dili ta maapil sa silot nga mao ang gitawag linaw nga kalayo o imperno diin dito ang tao sakiton sa way katapusan o dito sila magahilak o magakagot sa ilang mga ngipon sa wala unyay katapusan. Nabalik ta, matod pa din sa versikulo 35, busa kinsay makapahimulag ka nato sa gugma ni Kristo. Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mapaglutos? Ang gutom? Ang kakabus? Ang katalagman? O ang kamatayon? Mga igsoon, dinhi sa versikulo 35, giskutan ni Apostol Pablo, nga kinsa ba ang makapahimulag ka nato sa gugma ni Kristo? Kinibang mga kasamok, kanaban dunay mo samok sa tong pag-alagad? O kana mga igsoon, buhat sa kaaway nga mo ang yawa, aron nga ikaw mapandol, aron nga ikaw mahidakinas sa imo nga mo ang pag-alagad sa Ginoo. Apan, kana mga igsoon, dili makapahimulag sa gugma ni Kristo nganhi kanato. Sa diha nga sa mukunta naa ang Ginoo nga muhatag kanato og maayong panghuna-huna nga siya mulipay loyo sa mga kasamok nga atong gisagubang tungod kay dili man pasagdan sa Ginoo ang mga tao nga iyang gimahal o iyang gihigugma. Ang ikaduha nga giskutan dinhi sa bersikulo 35 nga mao ang musulay sa pagpahimulag kanato sa gugma ni Kristo. Mao kining gitawag kalisdanan. Kana ba maglisod ang tao kay walay tubig, walay makaon, walay kwarta nga ikabayad sa pagtungha sa mga anak sa pag-eskwela nila, ug walay kwarta nga ikabayad sa kuryente, walay kwarta nga ikapalit sa butang nga imong gikinanglan. Ang pangutana, makapahimulag ba kini sa gugma ni Kristo kanato? Ang tubag nga dili nganuman tungod kay tabangan man ka sa Ginoo nga ang kalisdanan mahilayo sa imong kinabuhi. Pinaagi sa iyang pagpanalangin kanimo. Ang importante mga igsoon nga, mulihok lampod ta, maningkamo ta, mag-ampo ta sa Ginoo nga hatagan taniyag mga pamaagi sa mga maayo nga mga negosyo, maayo nga mga buhat diin diha ipaagi sa Dios ang iyang pagpanalangin. Sa mapananglitan, kung maayo kamo tupi maay kamo alot sa buhok, nanhatagan ka sa Ginoo paagi nga makapalit ka gunting og sudlay. Aron nga makatupi ka, makaalot ka sa mga buhok sa imong silingan, unya makakwarta na dayong ka. Og ang kalisod, mahilayo na dayong kanimo, nganuman kay naaman ang Ginoo nga mitabang kanimo sa imo nga mga pagpaningkamot. Pananglitan o sa kakapanday, sa imong pagpanarbaho, labi na kun matinud-anon ka, bisag way gatanaw, mutarbaho lang gihapon ka, daghan ang ganahan nimo, og tungod niya na, magsunod-sunod ang mga tao nga magpatarbaho nimo ug mao kana ang panalangin sa Dios diha kanimo. Kay dili gusto ang Dios nga mahimulag kaniya tungod sa kagutom. Dili ka pagutman sa Ginoo. Kung panalitan maayo ka muluto, magluto ka ginagmay nga mga sud-an. Unya imo na ibaligya kadaudto. Og sa imong hinay-hinay nga pagpaningkamot, tabangan ka sa Ginoo aron nga dili ka magutman o di ka magkalisod. Og duna dayon kay ikagasto sa imo nga mga panginanglan. Mga igsoon, ato ng pangayoon nga ang Ginoong Dios maghatag natong mapamaagi diin sa ato nga mga pagpaningkamot buligan ta sa Dios og iyatang panalanginan. Og nindot kaayo nga ang pagbuot sa Dios mga igsoon mao ang matuman sa atong kinabuhi. Kun pananglitan nagplano kang managat unya ang kabubuton sa Dios imong kinabuhi, mao nga magpanday ka. Biyae sa nang pagpanagat, unaha ang pagpanday. Kay bisag unsao nimo pagpanagat ug di gyud kahatagag daghang kuha diha, nagpasabot na nga di gyud ka para diha. Kay ang tao mga igsoon, linya-linya kana. Kun unsa ang paagi nga mo-click ka, diha ka magpabilin. Pero kung
Dihang paagi ha di gyud ka muswag nan biyae na mangita kaglain og mangayo ka sa Ginoo mga giya aron nga makadawat ka sa mapanalangin sa Dios. Nganuman kay dili mo tugot ang Dios nga mahimulag ka sa iyang gugma tungod sa kalisdanan. Sunod nga giskutan dinhi ang mga paglutos. Kana ban dunay mo biay-biay kanimo sa imong pag-alagad sa Dios og tungod dinhi gusto sa yawa nga ikaw mahimulag sa gugma sa Dios. Apan ang mapaglutos mga igsoon, dili ka na mo'y makabalda sa atong among pag-alagad. Naa ang Dios nga mutabang ka na to og iyatang hatagan sa espiritu o kinaiya o batasan sa pagka mapaubsanon. Aron nga bisag lutuson ta, biay-biayon ta sa mga gisagpa ta, apan di lang ka mubalos og imong sabton nga kini ilang gibuhat diha kanimo kay sila wala pa man madala diha sa tilan sa Dios og ang imong buhaton mao nga imong iampo nga katumataw nga milutos kanimo nga sila usab makakaplag sa kamatuuran, makadungog sila sa pulong sa Dios aron nga sila muundang na sa pagpanglutos og unya sila modesisyon na usab sa paghinulsol sa ilang mga sala og unya moalagad na nga matinud-anon ngadto sa Dios. Sunod nga giskutan dinhi mga igsoon nga paagi sa kaaway nga mubabag sa gugma ni Kristo nga ni kanato mao ang gutom. Kining gutom mga igsoon apil ni nining gitawag kalisdanan. Kung gutom ang tao, moingon gyud ang tao nga adi na kumualagad sa Ginoo kay unahon nako ang pagpangitag kwarta. Apan dili itugot sa Dios nga magutman ang mga tao nga mag-alagad kaniya. Daghag paagi ang Dios sa iya mapanalangin. Silang Pedro mga igsoon sa ilang pagserbisyo, sa ilang pag-alagad sa Ginoo ingon nga mga tinun-an sa Ginoo. Niadtong panahuna wala sila managat, wala sila manarbaho, apan gitagbo sa Dios ang ilang panginahanglan. Sa panahon nga sila nakulangan sa isda, nakulangan sa pan, ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo mao nga iyang gipadaghan ang mga isda, iyang gipadaghan ang mga pan, ngani bisan ang 5,000 ka mga tao o ang 4,000 ka mga tao silang tanan nangabusog mga igsoon tungod kay dili pasagdan sa Ginoo ang mga tao nga mag-alagad kaniya. Busa ka ng gutom, dili na makapaymulag sa Dios ngani ka na to, tungod kay dili man pagutman sa Ginoo ang mga tao nga mag-alagad kaniya na ang Ginoong Dios nga mupanalangin. Sunod nga giskutan din yung mga isoon kining gitawag kakabos. Apil gihapon ka na sa kalisdanan og sa gutom. Dili gihapon ka na mo'y makapahimulag sa gugma ni Kristo sa tong kinabuhi. Nganuman naaman ang Dios nga mupanalangin sa iyang katawhan. Hatagan ka sa Ginoong mapamaagi aron nga makalingkawas ka gikan ni anang gitawag kakabos. O kung maghiskot ang kakabos mga isoon, dunay duha kamatang sa kakabos o kapobrihon. Ang kapobrihon sa material o ang kapobrihon sa espiritual. Ang kapobrihon sa material, mao ka nang kulang ka sa mga gikinangla ni ining kinabuhia. Apan ang mga taong kabos nga nag-alagad sa Ginoo, dili mabalaka ni ana nganuman nasayod sila nga ang tinuod, dato sila dito sa gingharian sa Dios kay usa ka man sa mga manununod sa gingharian sa Dios dito sa langit. Sa ato pa bahalag kabos ka dinhi sa yuta basa kay dato ka dito sa langit. Ang importante lang nga dili ta kabos sa espirituhanong butang. Mao na nga aron mahimutan dato sa espirituhanong butang, mao nga kanunay ta mamina siya ang pulong, kanunay ta magabasa sa Biblia, magampo ta kanunay, aron nga kanunay magmauswagon ta sa espirituhanon nga mga panalangin. Kay luoy kayo katong dato diri sa kalibutan, pero kabos sa espirituhanon nga mga butang. Sunod mga igsoon nga giskutan dinhi ang katalagman o ang kamatayon. Giskutan ni Apostol Pablo nga kini dili makapaymulag sa iyang gugma kanato. Kay kung panalitan dunay katalagman o niya namatay ang mga tao nga nag-alagad sa Ginoo, dili ka na kapildihan kung dili ka na pagdaog nganuman kay ni anang panahuna ang espiritu sa tao ni ana mo balik naman ngadto sa Dios o moatubang sa hukom sa Ginoo. O kay ang mga tao giisip naman sa Ginoo nga matarong nan makapanunod siya sa gingharian sa Dios busa alang kang Pablo ang kamatayon pagdaog. Ato kining padayonon ugma ug karon panahon usab nga kumagahimo sa pagampo. Akong gingyon tanan sa pagpangluhod atong piyungon na atong mamata. Niaton dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radio.
Ni aton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan ang daman kay magahimo na sa bako sa pag-ampo ban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw maayo kaayo sa among kinabuhi ug imong gitanyag ang kaluwasan aron nga tungod niini kami makaangkon sa kasiguruhan ug makapanunod sa imong gingharian ug salamat o Dios nga walay makapahimulag kanamo sa among pag-alagad kanimo ug pasayloa kami o Dios sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buha tungka sa among kasing-kasing ug imo akining putli sa imo atubangan ug panalipdi kami kanunay o Dios ug korala sa imong gahom iiway sa nandagway sa makadautan ug sulbara nga mga problema. Panalangin ni usab kami o Dios labi na sa makatauhan nga malipayon ang kinasing-kasing nga nagatod sila ikapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayo, panaguban, panginalaad lang, pagpangita o pagpanarbaho. O panalangin ni usab nga mo makaiso na makabos. O ayuha o Dios ang nag-antos sa ugahip, ubo, sipon, hilanat, cancer, goiter, ulcer, high blood, diabetes, arthritis, sakit sa kasing-kasing sa baga sa atay sa kidney, UTI, mayoma, prostate, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. O pinagis kamhanan nga ngala ni Ginoo Kristo akong giambog o ginginlan ang madatay espiritu, masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Dios ayuha ang kadausa, milagruhi, maluoy ka. Ug bag-uha usab sa hingpit ay mo makatauhan tangtanga ang mga bisyo. Ug himuang ang tibok pamilya mag-usa sa pag-alagad kanimo ug hatagig kalinaw amo ang panimalay. Ihatag usab ang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat ug kapobrehon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pangkatauhan gikan sa silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan. Ug kaloy o Dios ang tanang gipablisingan sa mga katauhan nga ang tanan mahimo gayud nga milagroso ug epektibo silang paggamit sama sa lana sa olibo, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal ug mga medisina. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi, labi na nining adlaw nga Sabado. Ngang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat sa imbaka maayo. Sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Sa Dios ang hikap mo Ginoo. Tindogikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo. Ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining bulatuna. Akong gipasalamatan si Lolito Hortilano uban siya pamilya sa Labangon, Tabogon, Cebu ni Tatay Joseng og Nanay Daring Arminion sa Mahayahay, Managa, si Borbon ni Edfer Bordomio sa Tukdaw, Bunguyan, Borbon ni Florentino Versalis sa Bagtik, San Remio ni Susimo Taghoy sa Tukdaw, Bunguyan, Borbon ni Jorica Urot sa Biasong, Tabogon ni Toto Braga sa Kaduawan, Tabogon ni Agripina Itzmon Leon sa Tabao, Tabogon og ni Eldebrando Colonia sa Poblasyon, Tabuilan ni Susan P. Piapi sa Marangog, Bugo City, Cebu ni Elvira Marianito sa Aningan Luyang, San Remio, Cebu ni Maria Blinda Negro uban siyang pamilya ni Bonifacio og Flora Priscilla uban siyang pamilya sa Aningan Luyang, San Remio ni Flaviana Balolong Juanito Morales sa Victoria, San Remio ni Ipi Marianito sa Aningan Luyang, San Remio ni Vicente og Juby Pistolanti sa Aningan Luyang ni Jenina Baloran uban siyang pamilya ni Leopoldo Iksikila Orsalo uban siyang pamilya sa Porok Saging ni Renato Beatriz Pilapil sa Argawanon ni Charmi Jane Pistolanti Misa sa Aningan ni Laika Pistolanti ni GC Maricel de Moral
ni Jose ug Milagros Krisus tumo sa look ni Elma ug Roger Mahubay, ni Romulo Sinayda Orsalo ban siyang pamilya o ni Federico Bolique, ni Virgilio na Ringlan Sinebre o ban siyang pamilya sa taga sa Maya, ni Jolieta ug Mario Suntosidad sa Bantique Aguho, Daan Bantayan, ni Remy Nene Mikmik de la Fuente, ni Selbriones Weljen Reducto sa Look Lucata, Lapu-Lapu City, ni Andresa Briones sa Lanao Proper, ni Virgilio ug Aluna Apolinar sa Camas Maya, o ni Misa Mrs. Billy Laurenti sa Lanao, Daan Bantayan. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayon. O ang atong Ginoon Dios magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayon. Karong adlawa Marso 18, adlaw ta nga Sabado. Ang ato nga mga panagtigom anha pagaymoon sa Porokmanga, Crossing Yolanda, Donji Antigua, Bourbon, Cebu. Karong alas 9 sa buntag. O niyang alas 11 anha ako sa gawa sa munisipyo sa San Remio, Cebu, diha dapit sa Maykabaw. Og unyang alauna sa hapon anha ako sa residensya ni Remy Nene de la Fuente sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Daan Bantayan, Cebu. Og mang-adlawa, Marso 19, adlang Domingo, anha sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag, sa Kusalim Street, Cebu City, at bang sa PNB Loyo sa Cebu City Hall, tapad sa Notary Public, Dool sa Yutibo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotonda Cambiohan, Danau City at bang sa Jangshap. Marso 20 adlang Lunes, anha sa City Plaza sa Toledo City, alas 9 sa buntag. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Aurea Langita sa Panubigan, Canlaon City, tapad sa Galingan. Marso 21 adlang Martes, anha sa residensya ni Nanay Restituta Siscar, alas City sa buntag, sa Crossing Vito, Hacienda Fe, Escalante City. Pagkalas 10 anha sa residensya ni Martin Sambilad sa Lipaton, Calatrava, Negros Occidental at bang sa Barangay Hall. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Tatay Ildi o Nanay Lita Bertusio sa San Isidro, Calatrava, Negros Occidental. Marso 22 adlaw Miyerkules anha sa residensya ni Fidel o Geneva Villalon, alas 9 sa buntag sa Ruha Street, Giholngan City, Negros Oriental, Dool sa Elementary School. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa North Poblacion, Himalalod, Negros Oriental at bang sa Central School. Marso 27, adlang Lunes, anha sa Jesus Mills sa Tanggob Food Hub, sulod sa Children's Park at bang sa Tanggob City Function Hall, alas City sa buntag. Pagkalas 10 sa buntag, anha sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa Metaklobo. Pagkalas 12 sa Odto, anha sa Municipal Plaza sa Mulavi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Rogelio o Rosalie Apas sa Porokmanga, Lagdik, UBT, Josefina, Sambuanga del Sur. Marso 31, adlang Biyernes, anha sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 10 sa buntag. Abril 1, adlong Sabado, anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa Magsaysay Park sa Davao City. Abril 2, sa New Corilla, Tagum o Glupon. Abril 3, sa Compostela na Bunturan o Santo Tomas. Abril 4, sa Torel Astorga, Digo City o Gihing Hagunoy. Ug ala ni atong gusto mo tabang ninimbulato na, text lang sa kong cellphone number 0907-4-1-550. Osbon ko 0907-1111-550. O kini akong pagwali dinhi sa radyo, madung usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark. O ganto na usab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, o ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu, mana kanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Diyos, di matukngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon,
o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton? Ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag manggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.